So, daran sila guys. Daran sila grupo sa kuan guys. Grupo sa Laban Department. Kaya sa ni. Bukan na yun, day. Asa ka na ibutang mo sa sakinan? Kaya sa ni para Bohol guys, ha? Si Jeffrey, Aldwin. What's up, man? Hey! Father? Asa ka nito guys? At ito sa Sumayan. Bilar, Bohol. Bilar tao na. Bilar daw na. Tuman. Kuman at ito sa Sagbayan. Okay. So, do ka daw to guys, so. 2 days. 2 days. 2 days sa Bohol. So, Mangilad na sad mi, mangilad. ay, si Mangilad. Ay, Saan ni mangilad? Mangilad doon. Ang drama ta, Mangilad. Mangilad gini. Ayaw, yung pati na. Kanya to ha, pangimura ning pangilad. Ayaw, maglingaw ta guys. Ayaw, Mangilad. Mangilad. Ayaw, Muratag na hold up sa tubangan sa sponsor. Ayaw, Mangilad. Uy, saan man saan? Ayaw, binuan eh. Mangilad ko no. Laro naman mga tao. Pangwarta mo niya. Ayaw, magpangort. Pati kayo siya. Pero ang hatag sa tayo. Trabaho na na ito pagpangilad. Ayaw, magpangilad. Mura mo talagang mangilad noon. Sa tubangan sa sponsor. Tuwa, mahatag lingawan sa mga tao. Lingaw sa ito sa lingawan guys. Basta sa bayran. Ato rin gibinuangan ko. Ayaw, Mangilad yun mi. ayaw sa pangilad. Ano pangilad? So guys, bitaw guys, so daral po na yung kuhan sa biyahin sa guys. Lain sa damo nga kuhan. Mau di mo sa drama din. So kuhan na lang. Patuwat namin sa mga kauban dre. Pas kuliat guys. Ay, mga sila deh. Asa ka ma'am? Asa ta? Bilar Bohol. Bilar. Ugma atong Baklayon. Okay, so doon ka adlaw ta dito guys. No? So puno-puno sa Medri guys kay paman si Guliat ang magipaabot. Nauna pa man sa dang barko. Yan ako yung joke ya. Ha? Ah, Abang ni Sirito no, Rick, Rick, abay no ikaw Rick, bang na. Yan ako yung joke. sa joke ni mo? Yawa akong joke. Sa joke ni mo? Abot ka sa baklayon. Baklayon. Ay nang lang eh. Dagway Virgin na eh. Ito, puno-puno sa tami guys ha. Okay. Ay, kamoy daan eh. Kamoy na may gakunan. Sige. Baga ko muna na yung Hey, ikaw ba na kung sanay? Abi nung sila yung mudaya. Ah, sila yung muda. Ako yung muda na. Ha? Mura. Dito, dito. Ha? Kanikamot, day. Kanikamot. Ni gamot. Ano siya? Marina di rin. Ge. Saya. Makabangan na sila guys. Sanik mo kung sila doon. Kami dito. Okay, yan. Diyan kayo. Kung sa video. So ay lang ka ng utong gabi isa. Hapon na yata. Mutrabaho man daya. Ha? Bawal sila. Asa ka mangita ako. Mura sa sila bubiyahe. Mura mo bubiyahe ko ande lain naso dayo. Hindi yan na nito tukmod. Ay lag ko na naman. Karga rin sila. Ang babae dito. Ano din may charge sa ba? Wah, dugay mo dakpan sir. Gidugay sa dakpan si pagilad. Last ka kung dako kita. Ha? Kita ba last na kung dako. Ako pila mino ko. Kulo ka, ako primero to kuto nako. Kaduhan. Oy. Asa sa ka mangilad ron? Tuhagot. Amo do mangilad. Ricky, si Ricky. Yeah. Dito na ka sa pharmacy, pa katambal. Atay. Bayad you. Balik. Ala, balik bayad yun.
Ano, langsung nga dakpan. Nagdako ni Uwan. Apil ko to. Mangos. Guys, okay na muna guys. Okay. Isa mama. Gatasan. Ilagay, ato kaya po tanan. Ato kaya po tanan na guys. So, asa naman ta? Abot na ta? Oo. Tubig na ni. Oh. Wait. Ha? Dili pa. Alam mo, kay dali, kay di naman mo biyahe sa barko, ilang. Oto na mo. Bilar. Bilang. Oh. Okay. Naamas tigili diri katupad mo di Bang. di lang kuno siya istorya nimo pero niyang niya sa 2020 lang. Namora mo po sir, mugos ka istorya no mengon sa siya. Sabot bisa. Karang sa pangalan natin. Oh, makaon bitaw na. Indonesia. Tagare mo sinani mo dito ana. Kay pangalan na orang school fees dagat ka. Itago tra daw mamatay. Sabi ko na manok patay. Pero isog, isog kayo mo ka. Sokol po. Bisa tong manok. Ambil. Uy, ay. Ambil ako sa tong batugan. O asa mo. Oo. Wala gini ko yun. Dulu tayo ko na si Serial tayo. Sebuah lagi. Serial ba? Sa kumpal mo tahu boleh. Oo na ikuntraan, ano po saan din? Ano ba lagi ko lang ma'am, ini pagiti mo mauli ba tao? Bukiti ko. Hindi ka kau tahu boleh. Mauli mo sir, ngiti man daw sabi. Toyo ko kan. Kabang human malusto Ngayon ini kitaghan na nanaw ron sa bilang. bitawag ang iyang apo dito sa kanyang ubingon. Nay, Maklaro. tabangi may dinay pinaguba ang kamuang balay tuwad sa pusog ayong linod. Ang taga sa Pilar, Bohol. Di man Hindi kitaghan na nagubo, personal. Nagkabala Nay, tao na guys. kamuang balay guba kayo tabangi may dinay. Di yun madumog Unahan doy. na pag-isip mga Ang apo nanaw kaya sa matikod nga musaksi, tanaw sa dramang I love you pari pagbuhaon. Talaga guys. Ay, Mingon ang iyang apo nga nay. gamparo kaya taga Bohol. Dakoy gipadas palawan. Ingon ang apuan. Doy usa may control number. Usay makaingon ka ang kwarta. Dili siya dili siya usay control number. Pasti. Bueno, di ka magkana ni Kalay. So, ako ihatag ninyo kung igalit ang What's up guys? Guys, diya meron diri sa Panglao no. Ya, mo ni mong gistihan guys. Ito na balihon ang kamera guys. What's up guys? Guys, diya mi diri sa Panglao. Human sa drama gabi ya. Lami din nag-stay sa Palm Rise Resort. Iwan siya guys. So, ano yan? Huwag madre guys. Kilid ini. So, lasag-lasag gamay. Ayan siya guys. Ito ipakita nyo na guys.
Palm brush resort. Okay. Ya. Ini lang forma diri. Okay guys. Ya. Na siya ay swimming pool diri guys. Na, kalau tahu ligo mi guys. Uban nga kuan man. Uban kay na utog pa man tawo la guys, no? Okay. Ya. Mag-auban diri. Kasi kuan. Dali kada. Bangun lah sa Ma'am Priscilla dai. Ay morning ma'am. Priscilla. Hello guys. Morning. Si Gilid Dilmar. Good morning. Si, di ba bina to sa Gilid? Si guys, no? So, Mahal ta. So kagaon ta guys na. So karon taon guys, ligo mi kami sa Gilid. Ligo ta rin eh. Gilid Dilmar paligo taon guys. Ato na ko swimming pool. Kada ka short eh. Di pa ko maligo swimming pool guys. Kay kuan man gano. Hunas pa, hunas. Hunas ha. Taon ligo. Di pa siya maligo guys kay hunas ko na swimming pool. Okay. So mo ni forma di guys so, sa Palm Rise Resort. Di sa Panglao. Okay. Ano to guys? Gawin to guys ha. Okay. Di ko tagbalik. What's up guys? Guys, itong sa itong kabisi ron guys. Wala tayo time nga magkapa-kiss-kiss sa itong upaw. Then hey mo ani, kaya saan man nga, di na tayo makasuot ng mga barbershop. So ni haya tayo itong may mo kiss-kiss na itong upaw. So ano siya? So guys, kami diri karon sa Campo 4. Drama mi guys. Ya katong ni aging tuig drama mo guys. Akong helmet ikawat. So akong gibuhat karon, ibiyahe ko nagdako dagang helmet. Tayo guys, oh. Yan dia pa dire. So yan yung dating ron biyahe ko. Daghay kog helmet raw na to. Murot balik kawat ron. Usa, duha, tulo, upat. Ha, 5. Di ka unom ay.